Maayong adlaw nga Sabado, mga higala. Ani anasab ang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Freedom of Information o FOI Roadshow gipahigayon dito sa Negros Oriental. Ang right to information maoy usa sa constitutional right sa matag Filipino. Busa gimugna ang freedom of information aron na ay mekanismo ang katawhan na makapangutana sa gobyerno kung unsa na ang estado sa mga programa, proyekto ug ubang pang inisyatibong giimplementar sa ilang lugar. Lakip sab sa FOI ang mga impormasyon na makahatag og kalambuan sa katawhan. Mao kini ang gipadayag sa mga opisyal sa FOI Philippines ug ubang pang ahensya sa gobyerno sa gipahigayong FOI Transparency Roadshow sa Dumaguete City kaniadtong ika-16 sa Pebrero. Karapatan niyo po ang magtanong sa inyong gobyerno. Access to information is there for you to access government-held information, data, or statistics. With that, ang inyong participation in the government affairs will be more meaningful. Tumong sa maong roadshow na maengganyo ang kagamhanan sa dakbayan na magama og localized FOI mechanisms aron mapahingusgan ang transparency ug accountability sa panggobyerno. Gipamatud-an sa DPWH kung unsa kadakong tabang ang FOI aron mapaduol sila sa katawhan. The citizenry can be the most effective partner for transparency and effective governance. And once na na-establish mo yun, nararamdaman nila that you care for them. Sa pagkakaroon, adunay 64 ka LGU sa tibuok nasod ang naka-implement og localized FOI sa ilang mga lugar. Alang sa Maayong Balita sa Negros Oriental, ako si Roy Anthony Lamotan. PhilHealth 7, padayon nga nagtanyag sa mga health insurance benefits bisan pa man sa suspension sa premium adjustment. Ang Philippine Health Insurance Corporation Region 7 ipasalig sa tanang miyembro niini sa rehiyon nga walay dagkong kausaban sa paghatod sa nagkalain-laing health insurance benefit packages bisan pa man sa pagsuspenso sa premium rate adjustment alang sa tuig 2023. Subay sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., gisuspenso ang pag-usbaw sa rate sa kontribusyon sa PhilHealth kung diin magpabilin sa 4% premium rate ang ipatuman ni ining tuiga. Matud pa sa PhilHealth nga magpadayon sila sa pagtanyag sa health insurance benefits ug sa paghatag og dekalidad nga serbisyo sa ilang mga miyembro bisan pa nga ang premium adjustments dili madayon karong tuiga. Sa pagkakaron ilang gitanyag ang konsulta package, outpatient diagnostic package, libreng medical consultations, libreng tambal, ug libreng laboratory exams pinaagi sa ilang accredited consulta provider. Nagplano sab sila nga magdugang og mga health benefit packages sama sa severe acute malnutrition outpatient coverage ug pagdugang sa sessions ubos sa dialysis package. As of December 2022, ang PhilHealth 7 adunay 7,081,114 ka mga benepisyaryo sa Central Visayas nga naglangkob sa mga principal members ug ilang mga dependents. Alang sa Maayong Balita sa Cebu, ako si Myrtle Pasigan. Usa ka sikihudnon nakadaog sa 2022 Regional Young Farmer Challenge Award. Ako dahil si Franz F. Sumundong, Certified Regional Young Farmer Awardee. Duga nga pasidungo og dakong garbo gayon alang sa sikihor ang kadaogan ni Franz Fabugais Sumundong, usa ka malampuson ug batan-ong mag-uuma og lisensyado agrikulturista tungod kay siya ang pinakaunang sikihudnon nga naguli og prestiyosong Regional Young Farmer Challenge Award nga gipahigayon didto sa regional nga buhatan sa Department of Agriculture kundi 7 kaniadtong Disyembre 10, 2022. Si Sumundong 26 anyos lumulupyo sa sitio Bunakan, Barangay Tignaula, si Sikihor. Adunay kaugalingong tanom sama sa ipil-ipil. Katusan kay nagufira og pila ka hilirang napier nga maoy daling makumpay sa iyang mga buhing kanding ug baka nga adunay talag sa umbrit. Sanglit nga iwaldas ang kwarta ang Regional Young Farmer Challenge Awardee nga nakadawat og gatusan og 50,000 ka pesos alang sa nasakbit nga kompetisyon ug 50,000 alang sa probinsyal nga level sa kompetisyon. Wala nagdubili sa pagpalambo pagayon sa iyang umahan, pinaagi sa pag-invest og sakyanan ug makinarya nga magamit sa mas produktibong pagpanguma. Gawas pagbaton og mga hayupan, si Sumundong usab usa ka amahan ug empleyado sa usa ka buhatan sa Maria Sikihor. Sulod sa 8 ka oras matag adlaw, apan bisan pa man niini, wala kini makapakang niya sa pagpadayon sa iyang pasyon nga pagpanguma. Gani matud pa niya, sulo niyang giarimahan ang iyang umahan. Padayon sa paggugi ug pagugma sa agrikultura, Franz Sumundong, kay ikaw nindot nga ehemplo og maayong subanan sa mga kabatan-unan. Diri sa agriculture nga farming,
Di man sa overnight success, kinahanglan gyud ta nga natay pasyensya, dili tanang panahon nga kita swerteon, usahay nga mamatyan ta og mga buhi. Pero part na siya sa process. Once nga maka-encounter ka ana, maka-cut on ka nga unsay maayo ug unsay dili, at least sa sunod nga mga instances kabalo na ta sa atong buhaton. Alang sa maayong balita sa Siquijor, ako si John Carlatio. Ug para sa maayong balita sa Bohol, ania si Ray Anthony Chu. Napunan og laing lingaw ang mga turista nga ani sa Bohol maglulingayaw. Kini kay gipalusad pagbalik ang dragon boating nga sa ekonomiya ug turismo sa Bohol magpaabtik. 2011 pa dihang gipaila-ila sa Bohol ang dragon boating, usa ka water sports nga duwaon by team. Sa team aduna sila tig kumpas ug ano sa selective timon aron ang barko di motipas. Taliwa ning duha, mamugsayay nga napulo o 20 sa tuo o wala nga makiglumba sa ilang ikatupada. Sa arangkada kinahanglan walay bugsay nga magbitay aron ang dagan plastada. Dinungan nga bugsay pilde ang minos sa lahutay. Niadtong 2013 dihang nangaguba ang mga tulay, ang Dragon Boat crew ng libreng pasakay sa mga pasahero. Wagin sila gitinglan bisag piso. Sa lunob sa bagyong Senyang dihang mga tagalobok sa tabang nag-atang, mga Dragon Boat crew dito sab ng rescue. Gipaligon sa Bohol Paddlers Association Incorporated, ang dragon boating himong sports nga ang mga bulanon batid. Labaw ning tanan kung ang Bohol mailhan sa dragon boating nga kinaham, musulong unya dinhi ang mga team sa tibuok kalibutan ug ang ekonomiya sa Bohol ang mabulahan. Kung dragon boat paddler ka na, isipon ka nga pamilya. Dungan mong magpaligon sa kusog ug lahutay. Makapapas sa daotang hunahuna ug maanad ka nga makamao manikay-sikay. Mao nga kamo nga interesado sa pinugsayay, paddles up ug nga rin na sa Bohol kay gawas sa lingaw nga bugsay, nindot po diri magpahanday-handay. Gikan diri sa Bohol alang sa maayong balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Aduna ba may nakatunan niini? Comment below sa istorya na inyong naganahan o mag-uba na punta alang sa maayong balita sunod simana. Alang sa dagang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo, o mag-uba na punta sunod simana.